Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kaupungan sa Tibok Kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagmamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, February 7 sa tuig 2025, ug nining adlaw nga Biyernes ato gayong pagpasalamat sa Dios nining nindot nga adlaw nga gihatag sa tuwa. Sa tanan nga mga grasya nga iyang gipaambit sa tuwa, mga grasya o mga pagampo nga gitubag sa Dios, mga panalangin nga atong gipangayo sa Dios ug iyang gihatag sa tuwa, apil usab ang mga panalangin ug mga grasya nga wala nato damha nga ihatag sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Well, kini gihatag sa Dios tungod kay ang Ginoo maluluy-on man gayud ug siya gayud nahigugma kanato ug siya man Dios nga manggihatagon. Nga igsoon ning adlaw nga Biyernes ako kayong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa atong FB Live, sa FB page sa GXDD, apil usab diha sa AM na to 657, apil usab diha sa tuang FM sa 100.7. Ako kaninyo nga karon naminaw mo greet kaninyo og maayong adlaw, maayong buntag ug hinaot nga maayo kita, maayo ang disposisyon, malipayon aron nga karong adlaw makapadayon gayud kita diya sa atong paglawig ni kinabuhi-a ug sa pagtuman sa mga tahas nga atong pagabuhaton karong adlaw. Mga binati ko igsoon diyan ni Kristo, ako usab nga mga birthday greetings. Karong adlaw no, February 7, nagasaulog siyang birthday si Reverend Father Rodel Inderes. Siya nga na-assign or pari diha sa diocese sa Dipolog. Unya siya mao ang bursar o ang procurator sa Coriezo Seminary, mga mao ang college seminary sa Diocese of Dipolog. Kami nag-abot ni Father Rodel Inderes diya sa College Seminary sa Dipolog. Nya nag-abot to niya diya sa theology dito sa Davao. Busa kang Father Rodel Inderes, Pads, happy birthday kanimo. Ako usab nga birthday greetings, well, belated birthday greetings ngadto kang Sister Hazel Talaba. Usa siya ka madre nga sakop sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross, nga ang ilang house nga siya karon nagpuyo diha sa Pinggol. Busa kang Sister Hazel Talaba, belated happy birthday kanimo. Birthday niya nitong adlaw nga Miyerkules, February 5. So Sister Hazel, happy birthday kanimo. Usa birthday greetings, well, belated birthday greetings ngadto kang Ma'am Willin Jean Rodriguez. Siya usa siya ka trabahante nga nagtrabaho diya sa Chancery Office sa balay sa Arsobispo. Birthday niya kagahapon adlaw nga Huwebes, February 6, 2025. Busa kang Ma'am Willin Jean Rodriguez, happy birthday kanimo. Ngigsuon ning adlaw usab nga Biyernes, ako usab nga espesyal nga pagtimbaya sa tuang mga benefactors. Ilabi na gayud sa tanan nga ning tabang special mention ngadto kang Ma'am Joy Idol nga sakop diha sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus diha sa Banyadero. Kang Ma'am Joy Idol, ma'am, maayong buntag kanimo. Ngigsuon nining adlaw nga Biyernes arita sa atong ebanghelyo. Atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Nakaabot kang Haring Herodes ang balita mahitungod ka Jesus tungod kay nabantog na siya. Ang uban nga nag-ingon nga si Jesus mao si Juan nga tigbautismo nga nabanhaw. Mao kana nga maoy gahom siya sa paghimog mga milagro. Apan miingon ang uban nga siya si Elias nga propeta, ug miingon pa gayud ang uban nga siya usa ka propeta nga sama sa mga propeta kaniadto. Sa kadungog ni Herodes ni anang mga balitaa, miingon siya, nabanaw si Juan nga akong gipunggutan ulo. Gipadakop o gipapriso kaniadto ni Herodes si Juan tungod kay Herodias. Si Herodias asawa sa igsoon ni Herodes nga si Felipe. Apan gipangasawa siya ni Herodes. Kanunay sultian ni Juan si Herodes nga supak sa kasuguan ang iyang pagpangasawa sa asawa sa iyang igsoon. Busa nagdumot si Herodias kang Juan ug gusto niya nga ipapatay kini. Apan dili niya mahimo tungod kay dili mosugot si Herodes.
Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayran man niya nga si Juan Dios nun ug matarong nga tawo. Busa gipanalipdan ni Herodes si Juan. Gusto ni Herodes nga maminaw sa mga wali ni Juan bisan tuod nga ang iyang mga nadungog nakapalibog kaniya. Sa kaulihan miabot ra gyud ang panahon nga gihulat ni Herodias. Kini nahitabo sa adlaw na tawhan ni Herodes. Nagkumbira si Herodes ug imbitar niya ang mga opisyal sa Galilea, ang mga kapitan sa mga sundalo ug ang mga inila nga mga tawo didto. Sa panahon sa kumbira, misulod ang dalaga. Misulod ang dalaga nga anak ni Herodias ug misayaw. Nalipay gayud si Herodes ug ang iyang mga bisita. Busa miingon si Herodes sa dalaga, "Pangayo kanako bisan unsa imong gusto ug ihatag ko kanimo." Ug miingon pagayod siya sa dalaga, "Ipanumpa ko nga bisan unsay imong pangayoon kanako, ihatag ko kanimo bisan ang gatunga pa sa akong gingharian." Migawas ang dalaga ug nangutana sa iyang inahan kung unsa iyang pangayoon. Mitubag ang iyang inahan nga pangayoon niya ang ulo ni Juan nga Bautista. Ug midali-dali siya balik sa hari. Pag-abot niya dito miingon siya, "Gusto ko nga ihatag mo kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga Bautista nga nakabutang sa bandihado." Sa pagkadungog niadto sa hari, nasubo gayud siya. Apan tungod kay nakapanumpa siya og nadungog mismo sa iyang mga bisita, dili niya buot nga mapakyas ang iyang saad sa dalaga. Diha-diha gusto gisugo niya ang usa ka sundalo nga dad-on kaniya ang ulo ni Juan. Busa miadto ang sundalo sa presuhan ug gipunggutan og ulo si Juan. Ibutang niya kini sa bandihado ug gihatag sa dalaga ug gihatag usab sa dalaga ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod sa nahitabo, giadtuan nila ug gikuha ang lawas ni Juan ug gilubong. Ngaigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Ngaigsuon kuda ni Kristo maibuntag sa makausapa. Ato ebanghelyo karong adlaw nga Biyernes, kapito sa Febrero sa tuig 2025, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 versikulo 14 hangtod sa 29. Din atong nadungog ang usa ka subok nga istorya diha sa kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag. Ang gigagaw na Jesus o ang gitawag nga maoy maguna kang Jesus aron pag-andam sa dalan sa Mesiyas nga mao ang dalan ni Jesus. Subo tungod kay atong nadungog nga nini mong istorya usa ka trahedya ang nasinati ni Juan. Diin siya sumala usab o gumikan sa mando sa inahan nga sa dalaga nga ningsayaw nga mao si Herodias ang inahan, gipunggutan sa ulo si Juan nga magbunyag. Ang iyang ulo gibutang sa bandihado o gidala ngadto sa dalaga nga anak ni Herodias. Sa kini kasubo nga kasinatian mga igsuon diha sa kinabuhi ni San Juan nga giasoy sa tuwang ebanghelista karong adlaw nga si Marcos. Subo tungod kay kini nagpadayag kanato mga igsoon kanang Kristo nga kung kita di ay musultis kamatuoran, dili day tanang tawo muuyon kanato. Kanabang kung musturitas kamatuoran, dili day tanang tawo malipay sa unsay kamatuoran. Konkreto kayo sa tuwang ebanghelyo nga si Herodias wala nalipay sa kamatuoran nga gisulti ni Juan. Well, unsa ang kamatuoran nga gisulti ni Juan? Sayod ta sa gisulti sa ebanghelyo nga si Herodias asawa ni Felipe. Unya kini si Felipe igsuon ni Herodes. Well, half brother ni Herodes tungod kay laylay man sila ginahan. Unya kani si Herodes dili ni siya ang Herodes nga hari sa dihang natawo si Jesus. Kay katuman si Herod the Great. Unya ang Herodes nato karon mao man si Herod Antipas nga anak ni Herod the Great. So sa ato pa ang mga anak ni Herodes si Herod Antipas unya si Felipe, usa ang ilang asawa nga mao si Herodias. Nya kani si Herodias, balik ta sa istorya, anak ni siya ni Aristobulus. Nya kani si Aristobulus igsuon po ni siya half brother ni Felipe o ni Herod Antipas. So sa ato pa mga igsuon, ang giilugan or ang asawa ni Felipe una nga mao si Herodias nga giilog ni
Herodes Antipas, pag umangkon di ay siya ni Herodes Antipas ug ni Felipe. Sa ato pa, ang asawa ni Felipe nga si Herodias iyang pagumangkon. Unya kay kani si Herodias nga pagumangkon ni Felipe, giasawa pod sa iyang angkol nga si Herod Antipas. Kay si Herod Antipas ug si Felipe igsuon man. Unya si Herodias ilang pagumangkon. Nya unsa ang kamatuoran nga gisulti ni Juan? Nga sayop ang gibuhat ni Herod Antipas nga iyang gipangasawa si Herodias nga naman kay buhi pa man si Felipe. Well, sayod ta diya sa kultura sa mga Hudiyo nga kung ang igsuon mamatay ang iyang asawa unya kung wala sa anak, well, agi allowed sa balaod nga ang igsuon nga nagsunod kaniya pwede nga iyang mapangasawa ang katong babaye aron nga sa iyang pagpangasawa maghatag sila anak in honor sa igsuon nga lalaki nga namatay nga mao gitawag nga the law of levirate marriage. Karon kay buhi pa man si Felipe unya gipangasawa naman ni Herod Antipas ang iya ang asawa nga si Herodias. So mao ni ang kamatuoran nga gisulti ni Juan ngadto kang Herodes Antipas nga nadungog usab ni Herodias. Unya kining maong kamatuoran wala nakaangay si Herodias. Gisaysay sa ebanghelyo nga nangita og tiempo si Herodias nga patyon si Juan. Nga nahitabo diya sa birthday ni Herodes nga mingsaad si Herodes kung unsay pangayoon sa dalaga nga anak ni Herodias ihatag niya. Sus ang gipangayo kay ang ulo man ni Juan nga magbubunyag nga gisulsulan pud sa iyang inahan. So mo ni mga igsuon, usbo nako sa ato ning pagsulti sa kamatuoran, dili di ay tanan makaangay. Bisan pag unsa ka nindot sa kamatuoran. Well, moingon ta nga ang kamatuoran nindot og tampis. Pero sa atong pagsulti niini, atong yung bantayan. Let us be careful nga kana atong dawaton kamatuoran nga dili tanan muuyon nato. Dili tanan makaangay niini. Dili tanan mudapig kanato bisan pag atong gisulti mao ang kamatuoran. Busa dili ta angay mag-uol. Kung mosulti tas kamatuoran unya walay mutuon nato, nya kung mosulti tas kamatuoran unya gamay ray mutuon nato. Kung mosulti tas kamatuoran unya sa pagsulti nato sa kamatuoran maski ang atong mga suod nga mga amigo, atong mga ginikanan, atong mga igsuon kana betong biyaan tas atong mga mahal sa kinabuhi tungod kining sulti tas kamatuoran dili ta angay mag-uol nganuman kay kini nahitabo nas ebanghelyo. So unsa ang atong buhaton? Dili ta muundang sa pagsulti sa kamatuoran tungod kay ang kamatuoran mato diha sa John 8:42 mao man siya ang makapalingkawas kanato. The truth shall set you free. Karon ang pangutana, unsa man ang kamatuoran? Well, moingon ta nga ang kamatuoran posible nga i-define nato ang kamatuoran base sa unsay nahitabo diha sa katilingban. Posible pud nga mo-define tas kamatuoran base sa atong pagsabot or sa atong own perspective. Nang makaingon ta nga ang kamatuoran usahay is subjective. Pero dili nato kalimtan nga ang kamatuoran mao gayud ang gipadayag sa atong magagagahom nga Dios. Mao na ang tanang mga nahitabo sa kalibutan bisan pagdaghan kayo ang nagbuhat niini, pero kung kini sukwahi sa unsay gipadayag sa Dios nga mao gipadayag ni Jesus kay matud sa sulat sa mga Hebreyo nga sa karaang testamento sa karaang panahon ang Dios misulti pinagis mga propeta, pero sa bag-ong testamento ang Dios misulti naman diya sa iyang bugtong anak nga gitudlo usab diya sa atuang simbahan diya sa dokumento nga Dei Verbum nga Jesus Christ is the fulfillment of divine revelation. That is, whatever God the Father, whatever God wanted to tell us, He tells it through His Son, Jesus Christ. So usbo nako nga ang kamatuoran mao gyud kung unsa gipadayag ni Jesus diha sa katilingban, diha sa kalibutan. Nya unsa magipadayag sa Dios? Paghigugma, pagpasaylo, dili pagdumot, dili magtanom og kanabitawong kapungot diha sa atong kasing-kasing. Kapante ta sa ebanghelyo, si Herodias
wala siya nakauyon sa unsay gisulti ni Jesus ni Juan. Ni unsay gibuhat ni Herodias, nalagot siya, nagdumot siya, ug gumikan sa iya ang pagdumot batok kang Juan, nagplano siya nga iya ang patyon si Juan. Si mga igsuon ko ni Kristo, atong pangutano nato atong kagalingon, naabatay mga kalagot sa atong mga igsuon, sa atong ginikanan, sa atong mga kauban sa trabaho, sa atong mga silingan. Naabatay kanabitaw mga gipangdumtan diyas katilingban. Be careful. Kay kana siya posible nga magdala sa pagbati nga gusto natong mawala sa kalibutan kining maong tawhana. Komentaryo lang, no, nahitabo man ni sa tuwang sa atong nasod karon, no, ang Pilipinas, gubot kayo ang Pilipinas tungod kay kining maong politiko. Well, di mata makaingon nga explicitly na ipagdungot, pero murag mala kung atong bansay-bansayon ang mga nahitabo sa katilingban, makaingon tang murag naa gini sa pagdumot niini. Ug tungod kay naa sa pagdumot kining mga niining maong politiko, gusto ni nga mawala kining maong politiko. Kini siya nahitabo ang pud diha sa atong katilingban, especially kung campaign period, especially sa mga areas nga delikado kayo tungod kay nagkontra ang maong politiko sa buhaton sa isa kana betong maninguha nga patyon ng usa. Unya nahitabo po ni nga kadaghanang mga politiko namatay. Unya ang rason is that political reasons. It's either ang kauban, ang kontra, gisugo sa pagpatay. So mo ni ang mga nahitabo sa atong katilingban. Unya atong bantayan tungod kay niini kung natay kalagot, dili lang kinabuhi ang makalas, apil na pud ang mga relasyon. Pila ka buok mga relasyon nga naguba gumikan kay lahi-lahi o baruganan. Hapit ra ba eleksyon, inatunta nga dili nato ibaylo, no, ang atong labang prinsipyo kada bitong pagdapig kaayo, die hard kay ta sa usa ka politiko. Unya nining ato pagsuporta sa mga politiko, ato bitong ibaylo ang atong pakigrelasyon sa atong ginikanan, atong igsuon nga silingan, maguba gumikan na kay die hard ta sa maong politiko. Tapos remember nga ang atong loyalty dili gid sa usa ka lang katawo, dili sa usa ka politiko, sa common good sa katilingban. So muni mga igsunos buna ko ang mga pangutana. Nabatay gidumtan karon dias katilingban sa atong mga silingan, mga igsuon. Nagtanong batag kalagot diya sa atong kasing-kasing. Atong bantayan. Hinaut nga atong makit-an kung naa ba. Kung naa siya, well ato siyang atong ipagawas nato, unya atong i-release diya sa maayo pa maagi, aron nga kining maong kalagot mawala, kining maong pagdumot mawala. Kaya kung atong dugay nato kanang ato batong taguan ning maong pagdumot, kung ato ni siyang perminting nga daladalaon, peligro kayo. Kay basin mapariha ta ni Herodias nga naninguha nga patyon si Juan tungod kinalagot siya kang Juan kay nagsulti kinis Tinuod. So muni mga igsuon, dining adlaw nga Biyernes, atong pamalandungan, una nga kung mosulti ta sa kamatuoran, expected nga dili tanan uyon sa tuwa. Kung mosulti ta sa kamatuoran, expected nga anhagi mga tawo nga magdumot sa tuwa. Kung mosulti ta sa kamatuoran, expected kaayo nga naay tawo nga kada bitong mukontra sa to. Pero pasagday sila. Ang importante nga kita anaas kamatuoran. Kunya unsa gani ang kamatuoran, unsa ang ipadayag sa atong langitnong manunubos nga mao si Kristo. Pagigugma, pagpasaylo, especially yun about ani ang kalagot. Kaya kung kita magdumot, maghambin og kalagot, basig mapariha ta kang Herodias nga naninguha nga patyon si Juan nga mabubunyag gumikan kay nalagot siya. So muna mga igsoon kundi ni Kristo ni adlaw nga Biyernes ni ato ebanghelyo sumala ni San Marcos nga nag-asoy kanato sa dili maayong nanghitabo sa kinabuhi ni San Juan nga mabubunyag nga siya gipatay tungod kay sa misultis kamatuoran, pero wala siya nahadlok niini kay mao man ni ang iyang tahas ang pagsulti sa kamatuoran. Ingana pud unta kita mosultis kamatuoran, bahalag atong dawaton nga dili gid tanan muuyon kanato, pero it doesn't matter. Why?
kay kita ning sultis kamatuoran. Nya ikaduha, atong bantayan kung natay mga kalagot. Atong i-check karon kung kinsa atong gilagutan, kung kinsa atong gidumtan, kung nabatay kalagot o pagdumot, ato ning walaon. Kay kini sukwahi sa kamatuoran gipadayag ni Kristo o kini usab magdala kanato sa peligro nga maninguha unya ta puhon hinaung nga dili nga mawala ang tawo nga ato ang gidumtan. Mga igsoon kada ni Kristo, dinhi nila kukutob sa akong pagkumalandong. Dili nato kalimtan ang pulong sa Dios, angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diyas atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga puy-an ang mga pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud mohatag og mamaayong bunga. Mga igsoon, ugma na usab di kita makatipok ni nato ang tulumanon ang pagwalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan nga gisangpit natong misamis nga beren sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, magamping ug ki Dios li siempre bendiga.